karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Nang, lisura sa na imong request ba yun? Pero dili lagi mahimong mamatay si Claudia. Ano lagi taon, ha? Huwag mo naman to. Kinahanglan mo itong mamatay to, ha? Ug ang kainit sa adlaw, karon ang mupatay niya. Mamatay lagi si Luis kung mamatay si Claudia. Unsa man ka? Sa? Diyaw na ka. Upo na, balik, bay. Ay! Si Tuni. Ha? Tanawa sa ibabaw sa ila. Si Tuni. Nagluksong na nagpaningi. Ha? Di pa gyud ay siya ungo. Ano ka, ano? Kung katawang ka. Sorry, bay. Mura lang kog na. Kibaw ka. Nagkinahanglan ang mga vampira o mga tao nga mamatiman sa ilang lawas. Sa panahon nga matuog sila kung maadlaw. Og mao ka na ang kamit ni Tony karon. Kang Claudia, kasabot ka. Tuwa na, bay. Isuri siya sa ila. Dali, dali. Paduol tagamay. Dali, dali. Sige, sige. Kining. Kana. Dalian ninyo sa pagbugwal ang yuta. Aron makita na to ang mga vampira. Dalia. Bugol. Yes! Nagsama na yan! Kining ka. Ay, gagawin mo ka! May bagong gibugwal diring dapita. Mau ba agaw? Oo. Unsa di ay? Nasab na diha agaw? Gaza ko dito. Oy, unsa man tulo na? Ay! Ako dilo, bagong ginabunan. Ha? Uy! Kadagaan ko na yung gilubong din eh! Kaya pagkakit ka. Nadugay man siya sa pagkawas. Saman, akong sudan? Ay, uy. Paabuto na lang nato nga mo gawas siya balik. Pagkaagig na ako ng pututay. Tinggal siya magtago. Gikan man siya sa ibabaw. Aw, di sa kakahuyan gyud siya magtago. Tuod no? Si babaw sa tuod. Di kawas na si Tony balik. Oh, unya. Sundan na to? Oh, dali. Dali! Agaw, naong samang ka. Elmo, bugat ang pamatay ko. Unsay bot mo ipasabot, agaw. Daghan na sila. Unsa? Daghan na ang mga hinanib ni Claudia. Unya. Unsa may buhaton ko karon, agaw. Adlawan pa. Kung matutulan lang ang ilang nahimutangan, may higayon pa nga mapatay ang mga sakop ni Claudia. Pero, adlawon pa. Ako ang mutabang nila sa pagpangita ni Claudia. Pero Elmo, ako lang ang makatulo sa posibleng gilubngan ni Claudia. Pagdali mo! Kailangan makabuha na ang mga vampira sa lubngan sa dili pa gagabion. Abo mga vampira sa ilang gilubngan. Ayaw na mo pagtabi di ha? Purbida. Sige. Sige, bugwal. Tamos ginawa, bugwal. Ikay bugol ka. Ang kapitan ko ako na may pabugwalon. Kana. Tusuka ang kinalinsang kahoy. Tusukan kasing-kasing. Hala, pas ka mo. Kailangan makita na ang umong babae. Kinahanglan siya ang unang mamatay. Malayo naman niya itong gilaktan. Ay, pagsapa. Maula ni paagi nga, madugduman nato si Lola. Punong. Opo. Nakakita ka. Nangulong siya. Oh, basi nagkabantay si Tony. Nga ato siyang gisundan.
siya mulihok. Murag namati pa sa palibot. Tod, marunong sa mga pututa na. Oh, ta. Oh, may paday na siya sa paglakaw. Dali, magupuhupo lang tabay. Oo. Asa mo ka ni paingon? Ano? Ay, iyan. Hala. Isudya ng karaang landahan ni Tomas. Imo nang naglungga sa mga bugoy din sa atong dapit, bay. Dili ka ni... tingog mo ng lula. Dali, padaul sa landahan, bay. Karoon lagi ka pututa ka. Nangitag yung sakit sa lawas na niya. Hilom lang. Magsapa. Kapasas sa hospital. Naragit naghihinog kang putot sa ginoo kay Kaider. Baklaro na. Dato sino mo? Kuwari mo ba? Sino mo? Tayo. Kaider ka. Ano ba? Mabuhi ko sa binutan? Hilom na. Oh. Diyan ang kilaing pa to. Ay pagkaon mo. Pagbusog. Kaya karong gabi hukmalakan ni Madam Claudia. Ang taon nang dahil ko ninyong katiguang naman ko. Uy, hunit ka tayo ng pangit ako. Ikon inyo pa kong tanon. Pait ka niyo ako ang dugo ba? Pait ka niyo. Katiguang na ako. Kuwari ka mo. Binaw ha? Kaya makasinggit na yung koron. Di man ako umukaon ni mo, ha? Lula? Oh? Si Madam Claudia man. May sabot kabayag kabatig na to ni ay. Tarong ni ha, Lula ha? Huwag ka matanaw, gihim akong gwapo ni Madam Claudia. Saba niya. Ay, may gwapo na naon ni mo ron. Nagpuan naman lang ng mga mata ni mo. Nga nanlagom pa ng imong tabon-tabon. Sungay na lang kuwang ni mo to ni. Ungo na sab ka. Hilom na. Yan, kaon niya. Kay baatar ko balik mo. Kaon. Ding. Ding, kinahalang ato ng luwason si Lola. Uy, patay. Nagdali si Baytinay. Sabi ni mo to Okay. dili ka malipay. Kung mahimo ka ng linalang sa kangit-ngit. Mura ka daw yung kwaknit. Hilom lagi, Lula. Hilom. Hila. Ginagit ako Lola ha, Turi. Tinay! Tinay! Anong? Tinay! Kay imo Anong niya? ka si Lola. Nagabaan ka na lang. Bahis ka, traidor ka dako. Ha? Sana, ha? Ingon sa pila ka na. Susok ka katambo. Sana. Hay nag-isog mo. Hay nag-isog mo. Sa bahis. Ini gisuko lang ko. Usa isa. Kuyapan na daw. Mamatay na tiwas na. Uy, bawang gamay na ng tao. Ay, salamat. Salamat na natutulan ko ni mo, apo ko. La, ayaw pag niyo ka. Padbaran ta ka sa gapos. Dali. La, nahibawa ka kung asan niya ilubang si Claudia. Uwa mo kung mahibaw, apo ko. Ha? Yay, basig ungo ni Lula, bay. Anong huwag ka may baw, ha? Inapaan ka. Nagkamo may nagkuyog. Anong huwag ka may baw? Wala ko kahibaw. Ding gapusan na stuni. Dali. Ubay. Ding gapos oh. Ako ko nahibaw kay nakuyapan ng gogo. Hindi din ako sa sod sa landahan na kamatngon og buot. Baba, Ay, nagtuwas kinala makasulti ni si Tony. Kung hain magtago si Claudia. Kana! Kung man? Ha? O pa ninyo makiti ang lubong sa babae? Papagyan ka. Pagdali, tao mo! Apo na kayo! Amo ang kamoy akong mga tao, ako kapitan taong ko! Ha? Pagdali mo, hapo na kayo! Kuyaw nga maabtan ta din napita! Gadaghan pa kayong mga lubong nga wa pa bulutaw ang mga ungo! Elmo, unsa nang oras? Alas 4 pa sa hapon, agaw. Ay, pa kayo ang adlaw. Kinahanglan makagawas na ko din. Inigtunod sa atlam. Usay akong buhaton, agaw. Elmo,
Ikaw ang muamam kang Christina. Kung mamatay na kami si Claudia, Unsa? pamati mo. Mao kini ang imong buhaton kung mamatay na kami si Claudia. Unsa ba to? Ha? Unsa to? Ana man ka, ha? Ako tong ihi, do. Bastos ka! Bastos ka! Bastos mo mata. Tony! Bastos Agi- mo mata. Bastos mo mata. Tony, tanawan ko. Tawa mo ka. Tinay, di magkadautan. Ay kung patsa ha. Kung dili ka gustong madisgrasya, Tony, sultihi ko kung hain ka na magtago si Claudia. Hain! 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 Hain!